Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Sa kanimo. Mga igsoon, ani na kita kakaron sa ikalima nga adlaw sa atong Misa Novena sa pagpasidong sa atong mahal nga Birhen Maria. Maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Diyos langit mo, Diyos sa
magampo kita. O Diyos, pinagi sa pagpahibalo sa anghel, ang imong pulong nga dili kay asoy gidawat sa putliw yamot nga birhen. O gihimo mo siya nga puloy-anan sa Dios, puno sa kahayag sa Espiritu Santo. Itugot nga sa pagsunod namo sa panag-ingna ni Maria, makatuman kami nga mapaubsanon sa imong mga pagbuo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kiniadto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo, ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David, dili pa baigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab samukon ang Dios. Busa ang Ginoo gayud mohatag kanimog timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga manamkon ug moanak ug usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyahang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Kinsay makatungkas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makapabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang.
siya og panalangin gikan sa Ginoo. Ganti gikan sa Dios ngayahang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Hako. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Sangkang na mauling at tus ibabaw, nakasibya o himaya manunod sa Diyos, ulusahon kayon ang mensaheng ihatod, kan sang pasiuna, alaang Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos na ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa ikakunom nga kabulan sa pagmagnos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babayi. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios, magmabdos ka ug manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios naghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian.
Si Maria miingon sa anghel, "Ulay ako busa-unsaon man pagkahimo ni ini." Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabiling ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong pariyente nga si Isabel, giingon nga dili na siya moanak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisan tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios." Mingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, nakasinati na ba mong mga kahimtang sa kinabuhi nga miabot sa wala ninyo damha? Ug gibati ninyo nga gitawag kamo sa pagbuhat ug usa ka butang nga murag dili ninyo kaya. Unsa man ang inyohang unang tubag ni ana? Pagduha-duha ba? Paglikay? O pagsalig? Ang Ebanghelyo karon nagdala kanato sa samang kasinatian sa kinabuhi ni Maria Birhen. Sa dihang nagpahibalo ang anghel kaniya nga nag-ingon, "Paglipay, ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Magmabdos ka og mga anak og lalaki." Si Maria mga igsoon nabalaka pag-ayo ug nahadlok. Mauni ang iyahang unang tubag, ang unang reaksyon. Wala dayon niya nasabti ang gisulti sa anghel. Apan bisan sa kahadlok o kabalaka, mitubag si Maria sa dakong pagsalig. Siya nag-ingon, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Kining yano apan lawom nga pagdawat ug pagtubag sa kabubuton sa Dios, nagpadayag sa iyang hugot nga pagsalig. Wala si Maria niingon nga nasabtan niya ang tanan. Wala siya nangita o mga timailhan. Iya lang gitugyan ang iyang kaugalingon sa kabubuton sa Dios. Kasagaran mga igsoon, kahadlok ang unang tubag kung mosulod ang Dios sa atong kinabuhi sa wala nato damha nga paagi. Tingali, mabalaka usab kita sama ni Maria. Not because we lack faith, but because we realize the weight of what God is asking. Mahadlok ta dili tungod kay kulang ta sa pagtuo, kundi dili tungod kay bugat ang tawag sa Dios. Ang kabubuton sa Dios kasagaran lisod ug dili komportable. Apan ang mensahe sa Dios nagpabilin kanunay, ayaw kahadlok. Sama nga mga pulong nga gisulti sa anghel kang Maria, ayaw kahadlok Maria. Brothers and sisters, God does not always call us when we feel confident. More often, He calls us when we are ready to trust. Mao kana ang kasinatian ni Maria Birhen. Gani wala kuhaa, wala wagtanga sa Dios ang kahadlok ni Maria, kundili giaghat si Maria nga mosalig sa Dios. Ang pasanong ni Maria naghatag og luna sa Dios sa pagtuman sa iyang saad.
Tungod sa iyang pagtuo, ang pulong nahimong tao. Tungod sa iyang pagtuman, misulod sa kalibutan ang kaluwasan. Ang pagtubag ni Maria magsuon, nahimong usa ka panikingnan sa pagpartisipar, pag-apil sa plano sa Dios sa kaluwasan. Kini magsuon nagawhag kanato karon sa pagkinabuhi sama kang Maria. Sa pagkinabuhi nga may kasing-kasing nga bukas or abli sa Dios ug andam sa pagsanong sa pagtubag sa iyang kabubuton. Ang pagtubag sa kabubuton sa Dios dili kanunay dakong buhat o talagsaong desisyon. Kasagaran, makita kini sa gagmay o adlaw nga pagpili sa pagkinabuhi nga makapahimuot sa atong Ginoo. Sama sa pagpili sa pagpasaylo, imbis nga pagdumot. Pagpili sa pagkamapailubon, imbis nga kasuko. Pagpili sa pagkamanggihatagon, imbis nga pagkawalay pagpakabana o pagtagad o pagkahakok. Pagpili sa kaangayan, imbis nga pagpanglimbong. O pagpili sa pagampo, imbis nga pagsalig lang sa kaugalingon. O kining yano mga buhat maigsuon, kung buhaton diha sa atong pagtuo, mamahimo kining dako o gamhanang mga tubag sa kabubuton sa Dios. Ato sa pinumduman mga igsoon nga ang pagkinabuhi sama kang Maria mao ang pagdawat o pagpanamkon sa Ginoong Hesukristo diha sa atong kasing-kasing. Sa wala pa gipanamkon ni Maria si Kristo sa iyang sabakan, una na niyang gidawat sa iyang kasing-kasing ang pulong sa Ginoo pinaagi sa pagtuo. Kung atong ipanamkon si Hesukristo sa atong kasing-kasing, dili na ta angay mahadlok. Dili na kahadlok ang maghari, kundili ang paglaom. Kung kauban nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, ato na kitay kaisog sa pag-atubang, pagsagubang sa mga pagsulay, kalisdanan o mga pag-antos. O dili kay mahimong sayon ang kinabuhi, kundili tungod sayod kita nga wala kita mag-inusara. Kay siya ang Emmanuel, siya ang Dios nga nag-uban kanato. And hope, my dear brothers and sisters, is born when we allow God to dwell within us. Sama kang Maria, kung atong dawato ng Ginoo sa atong kasing-kasing, siya magpabilin diha kanato o iya kitang panalanginan. And if the Lord is with us, what is there to fear? Kung ang Ginoo anaa kanato, naguban kanato, unsa pa man ang atong kahadlukan, di ba wala na? Tungod kay siya nagpasalig man nga siya kanunay uban kanato. Busa mga igsoon, mahimo natong pangutanon ng atong kaugalingon karon. Gipanamkon ba nako ang Ginoo sa akong kasing-kasing? Kung mao ka na, dili kita angay mahadlok, kundi angay kitang maglipay. Sama sa giingon sa anghel kang Maria, paglipay kay ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo. Hinaot mga igsoon nga ang atong kinabuhi sama kang Maria, mahimong buhing pagpadayag sa pagsalig ug pagtuo, ug samtang
atong gipanamkon si Kristo sa atong kasing-kasing. Hinaot nga kita mapuno sa paglaom o magpadanag sa iyang kahayag, gugma ug kalinaw sa atong pamilya, sa atong katilingban, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto kang Kristo, atong manluluwas, nga mianhi sa kalibutan diha sa kayano o kamapaobsanon, kinsa mo balik pag-usab sa katapusan sa kalibutan, inubanan sa iyang kahum ug himaya, ug moingon kita, umari ka, Ginoong Hesus. Umari ka, Ginoong Hesus. Sukaranang bato nga nagiusa sa mga ang Hudyo ug mga Hintil, umari ka ug himua ang tibuok kalibutan nga mahiusa diha sa kangayan ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. O Yahweh ni David, umari ka ug iapil paghimpit ang mga Hudyo diha sa imong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Bituon sa kabuntagon, banagbanag sa kaluwasan, umari ka ug lamdagi ang tanan, nga anaa sa kangitngitan sa sala, ug kadtong mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang suluguon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Jesus. Dad-a ngadto sa kinabuhing walay katapusan ang among mga igsuon nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. O Ginoo, ang tanang katawhan nagpaabot sa imong pag-anhi, danagi ang among kinabuhi diha sa imong kaluwasan nga tunhay. Kanimo ang himaya ug dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Duwalo ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya siya ngalan, alang sa mga kapusnanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tambungi Ginoo kining talagsaong sakripisyo, aron nga sa among pagsalmot nining misa, madawat namo ang among gituhan ug ipaabot. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ato sa magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kami makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug pusa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yaw ang misteryo sa pagtuo. Sa puso pagkabanhaw mo, na amo na karoon ng kalawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalat kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Dumii usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Latas sa katuigan. Uban kanila. Amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot,
dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon atong panagdait o panaginigsuunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang kidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay ang kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus,
Nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, Ginoo, batay sa imong Diyos ng panalipod kaming gibusog mo sa langit ng kalanon. Himuha nga kaming mga lawat, malipay diha sa tinuod nga panagdai. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. O manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad nato ang santos nga misa, dada ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. May buntag sa tanan.